Hi guys, majong hapon ninyong tanan. So guys, dahil ako sa Gindulman. Nice kajugan guys na. Nice ag panahon rong adlaw. Wa na uwan-uwan. Mong nga baga ni ko basa Ito di bunga guys to Tapos ubos di naman maklaro. Lunglib gapog sili Ipangkuan na day guys, pangbutangan nag CCTV. Ubasa. Ay, dia aji bunga dia. Bunga. Hi, Jin! Jin! Say hi! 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 Jin! Uy, isapot nagikan guys. Ay, gusto lang magsiglakaw-lakaw. Hi, JJ! Hi! So, dadlaw guys, patur pa digman nila kay i-surprise isahang daddy. Muli naman. Need na jud ko kuan guys, magpa-check up. Kinanglan ko magpa-check up kay hagang dugo. Gidugo na pagkuron guys. Bago pa ko gidugo udah sa katapusan, dapat hagang dugo sa katapusan papud sa March. Hindi gidugo ko gapon sugod. Lain na bagang dugo guys kay kuan. Inig-ihi ra na kusog. Karon pa ko kasuwa, alas parin kuno ko. Basig og ganimi kuno ko mo nang pa-check up ko. Puhon-puhon og makalugar na ko. Kay madunang makainom ko og unsay dapat imnon. Karong di tama intonses. Naday mga buwak sa Timirbi guys, gipang palit, mga mahal, mga buwak, mga lagmi lagi guys, tanawa na mo na unja. Di ni mao guys kuan ra na sa plastic. Tara dadto halag kamunggay hampuong na kadyo. To hampuong na kadyo kamunggay. Kani baganan ko sa pambilya, grabe kang nanglabari ko kaniyas guys to May mga sanggala tanay wa nagi sab ay diha og sanggatoy kay mahiya to sa kawaw. Kamunggay. Guys, sampuong. Hello guys. Gikan day ko nakatug kay natug man pag bata kay sakit ka ng puson. Gikan din madagat Handa mong snack dito guys. Kani homemade products. Mingo tart. Sige magpa-check up na kurong Lunes po guys.
Ay, di na siya makaya. Di na sa January nagsugo. Silawan na to. Maon ka, guys. Kamera dari kaya lag ATM sa pagbilaran mo. Lambe. Nang sud. Noon sa kahapon. Parang po ko suwag nga ni dugon. Nagalingan sa angkos ko bugat or stress. Ang dami sarkado. Magka-activities. Ito kon guys, peanut kisses o pulburon sa Goldilocks. My favorite. Ari sa munahon. Nambot sa kuna ni. Magdari. Kami kayo maglagyo mo. Kapoy ni madagat Medyo galig bata kaya may problema bantayan. Bukan org TV. Aray. Miningawan ko nito eh. Dua kasi mana na raman guys. Ito na sila New York. Ini mendening pet kisses. Ang ita, kung mapalit siyang tanding guys, kaya ang baligya. Kaya yung pulihan o baboy, magbuhat ko baboy. Kaya ang giplano para sa berting liksi pohon. Na magbahin mo papugad og na ko'y mamiso. Pag baboy kalit naman lugay-lugwad yan, maluin ko muna kay lugay-lugway pa dyan. Og mag-uwan, hasol. Hasol at kanding og mag-uwan guys. Munang ngita ko kinsya mo palit. Yeah guys, mara na ang vlog ron guys. Pasensya na mo. Ay, magbati dito ko kakapoy kaya kuhan lagi ko idugo. Kaya mara na ang vlog guys. At tangin na pa ng vlog sa Bye guys. Amping mo kanunay. Thank you for watching. Bye.